Siya i-renew ang imong mind. Imong bag-uhon ang imong una-una. Mura nag-change oil o motor. Ang pinaka-importante sa makina ang pinaka-importante sa motor unsa man, makina. Once na makina maguba igsoon ang motor luoy kayo na. Muna nga ang motor or sakyanan gina-change oil na siya kada depende sa dagan nimo kada ang motor na kada buwan man. Ako na siya i-change oil para mabag-o ang oil sa sulod. I-change oil gani. Muna siya renewing of mind. Kada adlaw gintang makasala. Kada adlaw tang makita og dili maayo, kada adlaw tang makapangunahuna og dili maayo. Muna ingon si Lord, bag-uha ang inyong munahuna. Tanan nga nasabtan ninyo nga sayop, imo na siyang bag-uhon. Imo na siyang talipdan niya. Buhaton na nimo ang mga butang nga gipabuhat sa Ginoo. Tungod kay imo gikuhaan mga sayop nga mga basura, imo nang pulihan og mga maayong butang. Amen. Kung ang usa ka flower base naanan siyang gisudlan og basura, unsa may tawag niya? Basurahan. Di basura may ginasod. Usta kuno ng flower base sudling og yuta unya buwak. Unsa may tawag na niya? Flower base na. Kay nausap naman ang gisulod. So ang point igsoon basta ang imong una-una kulihan nimo kung say nakasulod ana, mausap na pud na siya. Amen. Muna-munang flower base, butangan nimong basurahan na siya, pero kana siya nga kaang, butangan nimong tanom ubuwag nimo siyang flower base. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi, kabubuk-on o will sa Ginoo nga mabag-uta ngano man. Ingon ang last verse na human na gid ta. Ingon tanan, salamat sa Ginoo. Okay. Ingon siya, ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kagalingon, pinagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna, para masayran ninyo ang kabubot-on sa Dios, unsay maayo, himpit, o makapahimuot niya. Once dahil igsoon, makabalo na ka, ang imong kinabuhi mo nang gihalag sa Ginoo, diya, hinay-hinay na kang mabag-o. Makaibaw na ka unsay kabubot-on sa Dios, makaibaw na ka unsay makapalipay sa Ginoo, makaibaw na ka unsay maayong buhaton sa imong kinabuhi. Amen? Kaya unang point sa Ginoo mga igsoon sa ganito, atong ihad atong kinabuhi sa Dios. Ikaduha, kinabuhi nga nabag-o. Ikatulo, igsoon, gusto ni Lord nga mahimot ang galamiton sa ministry. Imo basahin chapter 12, padayon nimo nagbasahon, diha nimo masabtan basta ang imong kinabuhi, imo nang gihalad sa Ginoo. Ikaduha, nabag-o na ka, binuhat sa Dios. Ikatulo, ang imong kagalingon imo nang gamiton sa pag-serve sa ministry. Muna nga sa simbahan igsoon at